Elaine, gawa sa didto, be. Nga naman, Ma? Ay, naay nangita nimo, oy. Kinsa man? Si Maymay. Unsa man ko niyang tuyo, Ma? Ay, naunsa ka man, oy, mura man kag dili daga. Siyempre, mamisita ng tao nimo. Salamat taon nga nigawas ka, Lin. Nasuroy lagi kamay. Wa mo gilingaw sa mga, Lin. O nga, nisuroy ko din sa inyo. Ah, mao ba? Eh, istorya lang gud. Ah, unsa pa siya tong istoryahan? Bisag unsa lang. Bitaw, Lin, nabit ako ituyo nimo. Unsa man na? Manguyab unta ko nimo. Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Lin. Na. Ayaw na lang patugatugang panguyab na ako, May, uy. Nga naman. Kay dili gyapon ko musugot nimo. Oh, Lin. Mao na, May. Dili gyud ko musugot nimo kay ang lalaki nga gusto na ko mauyab kanang naay motor. Oh, Elaine. Ay, nganong imo man tong giingon ato pagsulti si Maymay? Binuang naman tong ako, magod. Binuang ang imo niya. Pero giseryoso to ni Maymay. Ma, ana na matugkad kung tininuod ba gid iyang pagpanguyab nako. Kay kung mo surrender siya, aw, wa siya mahigugma nako. Elaine. Kinsa man ang banha? Asa man ang banha, Ma? Ay, sa ilarong Maymay, oy. Nganong banha man sila, ha, Ma? Ay, gusto man ni Maymay nga ibaligya ang ilang kabaw. Kay ipalit ko og motor. Dili lagi mahimo nga ibaligya nimo nga tong kabaw in town, Maymay. Ay, actual ko nang ibaligya, ma. Kay ipalit akong motor. Aron sugton ko ni Lin. Ay, kahilas biya ng bayhana, ha? Di siya musugot og lalaki nga way motor. Kahilas! Oh, tanawa. Ikaw na gipadungog-dungog, ana Ilin. Kay dili ka man musugot og lalaki nga way motor. Bahala sila, Ma, uy. Wa ko'y labot nila. Ilin! Uy, hapit nam din sa 11. Magdungag na lang ko yaron. Nikabot ni Papa gikan sa uma. Makapaniod to na siya. Oh. Uy, kinsa man to motor nga ni Aki? Oh. Naa man ni Uno silang Maymay. Aw, si Rico man na, ang amigo ni Maymay. Kumusta, Lin? Okay ra. Nagregards ito nimo si Rico. Rico? Katong imong amigo nga mag-anahan sa inyo, ha? Oh, mao to katong nay motor ba? Oo. Nganong nang regards man siya? Amot lang. Kan naibog tingali ito nimo. Unsa? Lin, meron si Rico. Wa man, kuya. Ngano man? Ah, marito niya kay misita to nimo. Ha? Ngano mamisita man? Ay, manguyab to nimo. Ngano manguyaban siya nako? Kadungog mao ko. Nagsabot ang duha. Si Rico ug si Maymay. Yung si Maymay nga pabinuangan ko ka og panguyab ni Rico. Kay basig rong sugto nimo si Rico kay naa ko ni motor. Mao ba? Gisabutan di ko sa duha, ha? Bantay ka na kung may maya ka. May gabi, Ellen. Maayong gabi, sabi ko. Ah, ayaw lang ibunda kang panganin, uy. Masig mapiang ko. Rick, nanggot. Ah, okay. Nasuroy lagi ka, Rick. Di na ako magpaligoy-ligoy pa, Lina. Unsa man? Ipaw nam tingali ka kung unsay tuyo sa ulitaw ngadto sa usa ka daga. Rick, I love you, Lin. Oh. Manginaot ko nga dawaton nimo nga kung gugma, Lin. Sakyan ako ng inyong kabuang ni Maymay nako. Unya, kung sugton ti ka, Dili ko nimo binuangan? Ako na isa ani mo, Lin. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon og wa nay lain pa. Usa man yung balita akong dunggan day nga uyab namang kuno mo ni Rico. Oo, kuya. Ako siyang gisugot. Nga naman, may gusto ni kanya. Ay, wa ko may gugma niya, kuya, uy. Ako lang silang gisakyan silang kabuang. Ako'y nabala ka na imong gibuhat ha. Ayaw ka bala ka, kuya. Duwa-duwa rin tanan ako. Sige lang day. Eh, maniid ko kung usay sunod lang plano ni Maymay ug Rico para nimo. Ha? Unsay pwede pangatawa, kuya? Ah, grabe pangatawa sa duha day eh. Kay nisugot ko ka ni Rico kay naay motor. Mao ba? Oo nga, unsa pa imo nadunggan dito, kuya? Naghisgot magtusyo og minyo. Ha? Minyo? Ulin, gusto na ko nga magminyo ng tata. Aw, kun mao ni gusto nimo. Sige. Panhi ang imong ginikanan. Lin, ang ako lang lolo og akong mama nga panhion ha. Kay wa na mo gud kay papa. Ikaw? No, sige, muna to ha. January 27, 2007 na nato na rin ipakasal ng mga bata. Ha? Ay, sige lo. Okay, ikaw, wala ni at sasay ha? Ulo? Ikaw, Ellen, wala ni at sasay. Ako na rin ipalihok ang kwan kaning inyong mga papeles. Olo. Noong sa mga nganong lugar mga nakatingog na Ellen. Di na ka may mong watasan eh, ha? Kay mawawa na nga mong kaliwatin eh. Ako rin ipaibaw sa tanan akong kaliwat ang umabot ninyong kasal. Ginoo ko. Lin, mahimo tang magsulti. Sige. Una, mangayo kog pasaylo ni mo, Lin, kay Kay nito man kas kisugo ni Maymay nga panguyaban ko. Kay basig sugton ti ka kay may motor ka mao ba? Olin. Rico, nahibaw ko nga inyo kong gisabutan. Og gisakyan ko lang usab ang inyong kabuang. Oh, huh? Ang tinuod. Wa ko mahangol og motor, uy. Binuang na tong akong gisulti niya nga dili ko musugot og lalaki nga way motor. Pero iya magiseryoso. Hangtod nga naabot sa punto nga inyon akong gisabutan. Unya, sa umi na to. Hapit naman na nga tong kasal. Ug di sa ko mahimong moatras kay mapatay gyud kong lolo. Asta sab ko. Dili na ko mahimong moatras kay mauwaw na sa gusto ko mga kaliwat. Tungod kay nahibaw na silang tanan. Unya, saon ni ron. Aw, wa tay mahimo. Magbinyo ta nga wa tay gugma sa usag-usa. Wag gyud kong magdahom nga musangpot ta sa ingon ini, Lin. Si Maymay mo tong ibo kini mo. Kita na minuno na kami niyo. Wala tay mahimo. Niya naman ni. Aw, ato na lang ning agwantahon. Nakita namin ni Maymay ganina. Unya, kumusta naman siya? Suko ko siya eh, kay natinuod ko no. Kita ko noon na kami niyo. Siya mo'y nakaingon ining tanan. Samsam na ko nga nitumay ko siyang isugo na ko. Ah, pero ay kabalakalin. Bisan taon og nagminyo na ta. Gawa tay gugma sa usag-usa. Manikamot ko nga mahimong buot ang bana ug amahan sa umabot na itong mga anak. Dong, maayo kini anak ha. Nako ipalita nimo. Oh, unsa man na day? Mabdos na ko. Oh ba? Maamahan na di ko ini, day. Ang pingan ng imong gimablos eh, ha? Eh, gusto na gid kong makakita sa akong liwat. Uy! Uy! Kalingaw biya niya nga naghagwa siyang anak. Basig malate kasi matrabaho, ha? Ah, di pa ko malate eh. Taas pang oras. Ah, salamat eh ha. Saan sa man? Sa paghatag naman ako anak. Rico, Ang kuno na ko na eh. Sa una, sa mag-upatang minyo. Pagbe ko'y hugma nimo. Pero, karon nga, nakaanak na ta. Nibati na kong gugma ni Maday. Tinuod nga gugma. Ingon man sad ko, Rick. Bisan gamay, wag kay gugma nimo. Pero siya magipakita ang pagpangga nako. Nadutlan ako nimo. Nahigugma na sad ko nimo. Salamat ay. I love you. I love you too. Wa ko magdahom nga sa among panag-ipon ni Rico. Mubati ba din og tinuod nga gugma. Sa pagkakaron, may tulo na mi ka mga anak ug nagpabilin panglig-on ang among relasyon. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More powers. Mao kito mga ikalang kaagi ni Ellen nga tika kanlaon ni Chris Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Destiny.